Malandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan, maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! Kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako. Limos mo. Iksuon. Limos. Limos. Ablihan ko ang imong pananaw. Ako ang kahayag sa kalibutan. Ang RMN miduyo sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Unsa may mahimon ako? Asam ko kwarta? Carlo, pagitaig paagi. Kinabuhi si mong anak atong gisgutan din Saro naman sad. Bisan na lang para sa mga tambal, dili ka makapagitag paagi. Unsa may gusto ni mga kumbuhaton? Mangawat ko? Wa ko'y giingon, ana. Pero isip mo sa kadesente nga amahan. Maningkamot kag maayo. Aron lang maluwas ang imong anak sa peligro. Mila! Oh, diin mo kag mga tambal sa atong anak. Maayo na lang gani kay. Buotan kayo si Dr. Ernesto. Nihatag siya libreng mga tambal para ni Nico. Kadto nang tiguang nga doktor? Oh, makita gini mo nga maayos siya nga doktor. Kay usahay, masugot raman siya nga dili bayran. Ilabi na kung tanaw niya nga naglisod ang pamilya. Oh, mao ba? Gusto kong magpasalamat niya. Mahal na ako ang akong trabaho. O kayuhan lang sa akong mga pasyente ang akong tumong. Mao nga kung doon na mo'y kinahanglan para sa inyong anak. Ayaw mo kauwaw sa pagduol na ako. Okay, haba. Salamat kayo, Dok. Salamat kayo sa imong kayo. Agig pagbalaan kining adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagmugna kining sugilanon nga gisuwat ni Jaylee Haga. Sugilanon nga naguluhan. Ang bayan sa sala. Niya ako. Akong tawagan, be. Hello, ma'am. Nana ko sa location mo. Mag-deliver sa imo parcel. Magawa sa ka? Sige, magpaabot ka dere. Oh, si Mila may nawag.
Saan ba ito yun? Hello? Carlo, gitangkin na sa tinutong Nico niyang sakit. Nanuna ko siya sa ospital. Unsa? Sige. Last na una yun akong i-deliver ka ron. Muwapas lang ko na. Maayo gani kay natabang na dayon ako sa dodong Nico og tatin hi. Pero matod sa doktor, kinahanglang mangandam ta. Kay kung wag ko nagihapon improvement sa iyang health, kinahanglan ta magandam og dako nga kwarta para sa posible unyang operasyon para niya. Pangitaan ako pagi, Mila. Kung gusto ka na ako i-offer ni mo nga trabaho. Online. Oh, online? Oo. Ay, sayang na kayo eh. Mangilad na tag mga tao. Mga investor ba? Kanunay nga, ako no, hay, kanang mo invest pero mangilad na good. Ha? Bay, murag isuda na eh. Asa masay mas lisod para nimo. Mangilad ka og tao o wa kay kwarta kung pananglit doon na sa emergency nga mahitabo sa mga anak. Be. Bay, Una nagbayo bay. Tali na kayong kwarta ni. sige, hunaw-hunaw sa akong mayo, bay. Okay na, pero ilagay paglangay sa imong desisyon ha. Kay limitado na biya nga itong i-hire. Bay, Alvin. Mayo ka kung dawaton na ako ang job offer ni Bay Alvin. Asa may mas lisod para nimo? Mangilad ka og tao o wa kay kwarta kung pananglit doon na sa emergency nga may tabo sa mga anak? Carlo, katog na. Nagmata pa man ka. Oday. Matug na ko ron. Ha? Muundang na kapag ka-delivery rider? Oday, na may job offer si Bay Alvin ako. Mao ba dong? O niya, tarong mangka na nga trabaho. Ha? Siguro alang ha nga tarong na. Kay basin unya og doon mga binuang ana. Oo, Oday, oy. Siyempre. Good decision bay. Pinagugdi ni mo dawato na kay muingon yung kung anugon kayo. Unya, unsa may akong buhaton ani Bay? Ay, kapipis sa tabay. Nanglit ka niyo, tanawa. Hello, good day. Nami exclusive investment opportunity karon. Ang kuan, 5,000 pesos, mahimong 15,000 pesos sa duha lang kadlaw. Ako ning ikapi, unya akong isin sa usa sa ato mga pwedeng mailad. Sinan. Wato na ito gamay, mo reply na. Reply na. Sir, tinuod ba ni nga investment? Unya, Bay. Unsa may mo pag-reply? Ay, ako ranging noon nga. Tinuod, ma'am. Daghan na mi og successful investors ug limited slots na lang ni. Tanawa, ni sina yung kwarta o 5,000 pesos. Yes! Ingon na kadali? Oo. Ingon na kadali ang mangilad og tao ug ingon ana sa kadali sa kwartas papangilad. Pero Bay, kadakong ilad ani. Ay, mao gyud bitaw ni trabaho nato ang mangilad og mga tao. Usap pa, negosyo ni Carlo. Una-unaan na lang nga, why mangingilad kung why tao nga magpailad? It makes sense, right? Bay Alvin. Mo nga ikaw, ayuha gyud og pangilad kay aside sa imong sweldo kada adlaw, kung daghan ka og maklos nga scam investments. Lain pag ginang imong komisyon. Sa...
Kapoy ako sa trabaho, day. Nga naman, lisod mo trabaho nga bago karon? Ang, di man. Kuan lang, kanang daghan og saguhoonon. Aw, anak gyud na kay bago pa man ka. Pero kadugayan ana, maanad na lang ka ana og sayo na lang unya na kayo para nimo. Sige dong. Magluto sa kog atong panihapon ha. Aron makakaon ka na. Sige, day. Pahala na lang og wakil komisyon eh. Okay ra na ko nga, masweldohan ko kada adlaw basta di lang yun ako i-push og maayo ang mangilad og tao aron di sila makahatag. Bay, Carlo. Bay, magstoryaw na ko ni movie. Bayin sa man, bay? Bay, nakabantay mo lang nagdaan na to din nga. Bisag usawa pa kuno kay na-close ng investor. Unya mag-usa na kaksimana. Ulagi bay. Kuan kasgaran magud sa mga contacts na ko kay lisod kay agnihon eh. Gahing ilaron. Pero bay, de mo na mo'y nabantayan mo. Ha? Tanang convos nato sa mga lead list sa mga investors, gimonito nas kumpanya. Unya nakabantay sila nga dili gyud daw kuno kayo ka mupo sa pagpangila daron mo invest sila. Bay, kasabot ko nga makonsensya ka pero pasensya na kung karong adlaw kung di ka pong kakaklose og investor, taktakon jud ka ug pulihan kag lain. Unsa bay? Mo nga kung ako pa'y ikaw bay, kalimti sa nang imong konsensya ug gunahuna ang imong pamilya. Bay Alvin. Ubay-ubay kong nailad kahapon na. Huwag nagpadagid sila kwarta. Bugat ba sa akong buot pero kinahanglan ko ni buhaton para sa akong anak. Bay, nanwildo naman. Nakita na mo yung sweldo sa mong bangko? Ha? O, wap ba akong matanaw ba? Tanawa na yun. Ay, 55,000 pesos. Sakto na? Ha? Sakto na. Kadako, ani? Karoon ba mo makadawat sukad o ingutaan ni kadako nga kwarta, bay? See? Nguna nakadali ang kwarta din, he. Sa imo ng sweldo, das komisyon. Kung sa sunod, kung daghan pa kag mailad, mas dako pa nang imong madawat. Bay! Ay, salamat ng taon. Naka-grocery na gid kong balik. Dugi-dugi na sa tawa makasuway o grocery para sa bayad dong. Oo. Pa, gusto ko ni. Ganahan ka, nanak? Oh, Sige. I-apel ta na. Palitang tanang gusto ni mo dong. Tanan gyud. Grabe. Palitan na to. Pero syempre, limitahan lang po. Aron, napati makuot sa mga sunod ng mga adlaw. Day, tuod ba? Magpalitag TV. Bisan gamay na gud. Para naikalingawan si Dodong Nikos ba? Naapa di kay kwarta. Napa. Kaigo pa ni. Ay, kabila ka. Murag paldugid ka ng bago ni mo trabaho dong da. Igrasyahan lang, day. Igrasya man ka nagikan sa Ginoo. Ha? Joke ra, uy. Kadali bing nausab sa mood siyang naong. Nahibaw kung dili ka maghimog binuang, no? Nahibaw kung dili ni mo kaya. Ikaw, gaday. Good luck, Bay Carlo. More close deals, more commission, more money. Ikaw, gaday. Salamat, bay. Sige, ano ko sa kong sa kong workstation. Sige, bay. Na main chat. Anak. Palihog intaon ibalik ang akong kwarta. Para ni sa operasyon sa kumbana. Maluoy intaon ka.
tiguwang natin eh. Dili, hindi ko magpadasa ang konsensya. Dili. Maayo kayo dito kadayo diri sa ospital pag-out ni mo. Day, nga no, unsa man nahitabo ni Dong Nico? Carlo, kinahanglan nga operahan ang inyong anak nga si Nico. Pila man, Dok? Actually, dako-dako cute. Doon na untay doktor nga willing i-waive ang doctor's fee. O gusto unta siya nga siya ang mo-handle sa operation sa inyong anak. Pero sad to say, nasakit ang maong doktor. Mao ba, Dok? Sige na, Dok. Pangitanan ako pagi basta ayuha lang ang among anak. Lord, ayuha taon ang akong anak. Maluoy ka. Ikan siya pagkabata. Nagagwanta na siya iyang sakit, no? Lord, kung sa may gusto ni mga kumbuhaton, taon lang kataga ni mong milagro ang panglawas siya kong anak. Tagai kong sa'yo, Lord. Lord, pasaylo ako sa kulang buhat sa una. Sa akong pagpanubig kong mga tao. Oh. Naibahaw kong kinahanglang maputol ang akong mga kabot karon. Ano ko magkaamgo sa sayop na kong binuhatan. Huwag na magmahay, Lord. Nang idawat na ako ang sino. Pasaylo ako, Lord. Kinuo ko ni mo, Carlo. Nagilat kang mga tao? Miladay, silo ako. Sabay laing mo na unaan nga pagi aron mas makasuporta ko ninyo. Lagnas sa itong anak nga akong masakit ang... Bisan pa! Huwa pa ni mo huna-huna? Nga posible nga mauiwa improvement sa panglawas sa tong anak tungod kay siya mo inisawa sa consequence sa imong mga gipangbuhat? Mila, pasilo ako. Dili na ko madawat nga katong tanang kwarta nga imong gisuporta na mo sa imong anak. Gikan din sa pagpanglupig sa imong isig katao. Sa imong pagpangilad. Kung doon na kapikonsensya, buhata ang sakto, Carlo. Kung gusto kang iluhon ka pa na mo sa imong anak. Mila, Pagsin man mo balik ang mga kwarta nga nailanin mo sa mga tao. tuod kay may husto, Alvin. May Carlo, May dako akong pagmahay kung anong nisod ko ining trabaho, ah. Oh, dalito na ang kwarta, pero kadaadlaw sa ko nga nagdada sa kong konsensya. Matagi kayo nga dura ko'y tao nga mailad. Bay, padihas sa tang tanan naglisod, pero nganong sila kaya man nila? bay. Kaya man lang mula pa ng patas. Nganong kita dili? Daghang tao nga mga nailad ang nasuko na ko karon sa pagpailan ako sa akong tinuod nga identity. Pero, okay ra. Dawat ra nako. Kuwang pa magana ini nga silot sa tanang pangpangilad nga atong gibuhat. Pero at least, gaan na nga akong konsensya karon, bay. May Carlo. May nanawag na
number. O sa siguro ni sa mga nasindan ako balik sa ilang kwarta. Nagbilin mo ko sa akong number para ilang ma-confirm na ko kung nadawat ba nila ang kwarta. Hello? Hello? Si Nanay Rosa ni Dong. Nadawat na dako ang kwarta ug balik. Salamat gid kaayo. Tuod ay pwede ba tang magkita? Unsa, Nay? Gusto lang kong makikistorya nimo. Okay ra, Nay. Pero kuan ka ng padung ra ba kong ospital karon? Sa pag-ospitala, na akong ospital sa drone. Basin parehas ra tag-ospital. Nay, ikulbaan mo ko. Wa kay angin kahadlokan dong. At least gipili na nimong buhaton kung unsay husto. Ikaw mo, Carlo? Ako? Biyaan taon na madong. Si Nanay Rosa ko. Nay. Nay, pasaylo ako sa nabuhat na ya. Wala lagi ko ilang choice, Nay. Pasaylo daw ko. Ang tinuod, nalipay ko do nga nadutlan ka sa imong konsensya. O nagpasalamat ko nga giuli ni mo og balik na ako ang kwarta. Pero uwahin na ang tanan. Wa na operahan ang akong bana. Og namatay siya kagabi. Unsa, Nay? Sorry, Nay. Sorry kayo, Nay. Ang tinuod, ang akong bana usa ka doktor ning maong ospital. Ang hinungdan nga nung wa kaayo minatikom nga kwarta ug kun nga nung nisuway ko sa maong investment kay nagtuo kong tinuuray. Pero scam di ay. Tungod kay ang akong bana, grabe ka manggiluyon. Basta tanaw niya nga lisod ang kahimtag sa pasyente. Iyang i-waive ang doctor's fee aron dili sila madakan sa bayad. Unya usahay, iya pang librehon ug mga tambal. Unsa, Nay? Gani, sige siyag balik-balik kung ingon nako nga unta. Maabtan pa niya ang bata nga sukad. Iyang natabangan sa gamay pa ni. Kay maluoy kuno siya sa pamilya, kay lisod kuno og kahimtang. Unya ang bata sukad sa nag-edad pag 2 anyos, sud gawas kuno sa ospital. Mong iya kunong librehon permi og mga tambal ingon man vitamins. Operahanan kuno ang maong bata. O ganahan gyud unta kaayo siyang ilibre ang doctor's fee inig opera niya sa bata. Pero unsaon taman, wa na siya. Pwede ba kung may baho sa pangan sa doktor, Nay? Dr. Ernesto. Kinuha ko. Si Dr. Ernesto ang imong bana, Nay. Oo. Oo, Dong. Ako ang amahan sa bata na pirmi niyang tabangan, Nay. Ako. Ikaw ang amahan ni Nico. Unay. Pasiluwa ko, Nay. Pasiluwa ko. Carlo! Carlo, si Nico! Ngano? Sa'yo na hitabo sa itong anak? I'm sorry, pero gibuhatan na mo ang tanan. Dili, Dok. Dili. Huwag na si Nico! Huwag na nga itong anak! Nico! Nico, anak! Nico! Pasiluwa si Papa, Dok! Pasiluwa ko, Dok!
Nalubong na si Nico. Day, pasaylo ako. Saan ako tanan? Saan ako namatay ang atuman? Carlo, ayaw pag huna-huna nga sa ni mo nga nawa siya. Wa kaysa. Oo, nga kaysa nga nabuhat. Pero dili ikaw mo'y sadaan siyang pagkawa. Nakahuna-huna ka, Nico. Isip inahan, sakit gid para na ako ang iyang kamatayon. Pero, mas maayo sa tingali nga, nakapahuway na siya. Aron dili na siya mag-antos pa. Sukad nga ako siyang gianak. Hangtod nga nag-edad na lang siya 5 years old. Sod gawas ra siya sa ospital. Bisan pa man ko naning kamot nga malugwayan pang iyang kinabuhi, ilabi na ikaw. Pero dili na to ikalimod. Nalisod gyud ang sitwasyon sa atong anak. Maong, nagpasalamat rasod ko. Nga nakapahuway na siya. Mila, Sugod karon. Magsugod ang pag-ong kinabuhi. O kining tanang nahitabo na to karon. Unta, makita ni nato isip o sa kabutang. Nga dapat gihapon tang mahimong sulundon sa Ginoo. Natural lang nga naagi mga pagsaway sa kinabuhi dong. Pero unta, dili ta ni himuong rason. Aron mo tipasta sa dili maayong atan. Naa ang Ginoo. Isalig nato niya ang tanan. Day, Mila. You know my name. If I saw you in heaven, would it be the same? If I saw you. Ug dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga atong gituyo pagpaom ato nining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Ang bayad sa sala. Kining mong sugilanon gisuhat og ubos sa direksyon ni Jaylee Haka, spinner Ariel Bangkao, audio editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Garing. Ug sa di pa kami himpit nga manamilit kaninyo, aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Carlo, Jeffrey Gabunada, Mila, Jaylee Haka, Dr. Ernesto, ug sa amigo niini Ray Arellano, Rosa, Jennifer Dato Menyosa. Ug mga higala, kining mong sugilanon gidalit ka nato sa RMN Drama. Hangtod sa sunod higayon, sa sunod Semana Santa, kini si Ray Arellano Moingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Time can bring it down. Time can bend Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari!